Maayong adlaw mga bata! Kamusta na mo? Excited na ba kaayo mo? Kay karong Lunes, magbalik na yun ang klase o face to face na jud mga bata. Makita na jud ninyo ang inyong mga classmates, ang inyong mga teachers. Pero mga bata, dili jud nato pagkakalimtan nga bago ta mag-atog eskwelahan, dapat mag-ampo sa jud ta aron proteksyonan ta sa Ginoo sa tibuok adlaw ug magpasalamat ta sa Ginoo sa iyang kaayo sa ato ang kinabuhi. O permi na to paghinumdumon mga bata nga bisan kung sa pata ka busy nga Lunes hangtod Biyernes na sa eskwelahan, dili na to pagkakalimtan nga aduna gihapon tay JNC online nagapadayon gihapon kada Sabado. Ug karon mga bata kay adlong Sabado mat karon, maminaw taog magtanaw ta sa ato ang bago nga episode karon sa kaya mga bata no aduna na po kitay bago nga matun-an. O ato kini pagasugdan sa pag-ampo. Iduko nato atong ulo ug ipiyong ang atong mata. Mag-ampo ta. Ginoo, salamat karong adlaw sa bago nga adlaw nga imong gihatag nimo sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo kanamo. Salamat sa maayong lawas ug sa mga blessings sa imong ginahatag kanamo matag adlaw. Ginoo, karon sa among bago nga episode sa among GNC online, ikaw Ginoo maguban ka kanamo, mag-bless ka kanamo sa matag usa, kagay kami kaalam ug kahibalo nga masabtan namo ang imong pulong, nga mahimo kami nga bata nga matinumanon dinha sa imong mga sa imong pulong Ginoo nga aron kami makahatag og kalipay diha kanimo Ginoo. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. May adlaw mga bata, ang makakuyog na usab ninyo karon sa inyong memory verse time, si Teacher May. Sa pagsugod sa ato ang pagsag-ulo na usab sa bag-o natong bersikulo karong adlaw, na ako'y pangutana kaninyo. Bata, gusto ka ba makaangkon o tinatawag na kadaugan? Kining kalibutan na daghang kaayo og mga problema, daghang kaayo mga pagsulay, gusto sa matag usa na mabuntog nila kini, mahimo yun sila madinaugon or makaangkon yun sila o kanang kadaugan. Ang pulong sa Ginoo, mga bata, na mao ang Biblia, nagtudlo kanato kung unsaon nato pag-angkon o kadaugan. Kini siya mensahe sa Ginoo para kanimo o kanako. Tinuod kani kanang mga nakasulat dinhi sa Biblia. Bata, angayan gayon natong kuptan saligan ang pulong sa Ginoo. Ang memory verse kan nato makitaan siya sa 1 John chapter 5 verse 4b. Nag-ingon, "This is the victory that has overcome the world, our faith." 1 John chapter 5 verse 4b. Ako kining padako gamay. Haron ang tanan dili lang ako ang makakita hasta kamo na nanaa din na karon na nagatan-aw makakita usab. Okay. Akong pagbabasahon. 1 John chapter 5 verse 4b. Nganong naay dat kay dili tanang nakasulat sa verse 4 akong gi-apil. Ang katong-katunga lang. Mao na nahimo siya 4b. Basahon na to. Ready? Go. 1 John chapter 5 verse 4b. This is the victory that has overcome the world, our faith. 1 John chapter 5 verse 4b. This is the victory that has overcome the world. Sino pasabot ana? Ang kadaugan mauni. Kung ikaw na nagpuyo din sa kalibutan ug nabuntog nimo ang tanang mga pagsulay na naa dinha, mga problema na naa dinha sa imong palibot, mahimo ka madinaugon o nakaangkon ka o kaadaugan kay nabuntog nimo kini pinaagi sa imuhang pagtuo nimo dinha kay Jesucristo na imuhang Ginoo ug man luluwas.
dinha kaniya makaangkon ka og kadaugan. Okay, kung ikaw isa ka bata na naa dinha karon nagapaminaw naa na kay Jesus sa imong kasing-kasing o gidawat na nimo si Jesucristo na imong manluluwa sa imong kinabuhi, mahimo kang dinaugon or makaangkon ka og kadaugan. Pinaagi sa imuhang pagtuo kaniya, pinaagi sa pagbasa sa iyahang pulong mga bata. Pananglitan. Dinhi sa kalibutan karon, daghang kayong mga manayuntal. Isa ni ana ang mga tao na o mga pareho lang yapon ni mga bata. Mayingon sila na, dali isa, unya na ka mag-study. Mag-tiktok sa ka din hinduha. Mag-contest tag TikTok. Pag-wapuhay ta o ka ng mga lawas dinhi. Pakita nato nga atong mga lawas sa ilaha. Haron daghan o mag-like sa atuo. No? Diba? Kalibutan na mga binuhatan. Gusto ba na sa Ginoo? Unsa man na para sa inyo? Thumbs up, thumbs down. Thumbs down na siya, dili gusto ang Ginoo ana. So, kung ikaw nagdumili sa paghimo anak bata, abi nimo na himo nimo madinaugan ka o naakay kadaugan. So, isip isa ka bata usab na wala ka pa'y Jesus sa iyang kasing-kasing. Wala pa nimo ginawa si Jesucristo na imong Ginoo manluluwa sa imong kinabuhi. Gusto sa Ginoo na mahimo usab kang makaangkon og kanang kadaugan. Pinaagi sa pagtuo nimo kay Jesucristo o pasudlod nimo siya diri sa imuhang kasing-kasing. Ilhon nimo siya na imuhang Ginoo ug manluluwa sa imuhang kinabuhi. Sa anang pamaagi, mauna na siya ang sinugdanan na makaangkon ka og kadaugan. Karon, mga bata, ang atong paghahimuon, ato ning pag-memorizeon, atong ibutan sa atong ulo ang bersikulo na atong nabasahan or na-discuss karon. So, ang atong paghahimuon, mao ang ato ning i-cover. Okay? Sige. Okay. So, ang una is, cover na ko niya. Ready? Isulti ninyo ang verse. Ready? Ang tibuok. Gikan dinhi, mag-encode dinhi ta magtapos. 1 John, ready? Go. 1 John chapter 5 verse 4b. This is the victory that has overcome the world, our faith. 1 John chapter 5 verse 4b. Oh, di ba? Oh, ang sunod nato pagatabunan mao ang victory. Tan-awon daw nato bi kung ma-memorize sa mga bata na naakaron din ha. Sige. 1 John, ready, go. 1 John chapter 5 verse 4b. This is the victory that has overcome the world, our faith. 1 John chapter 5 verse 4b. Oh, very good. Next, ang atong pagtabunan na usab is that has. Okay? Dagan na, ubay-ubay na yun ang natabunan. Pero kabalo ko, natimaan yun na inyo tanan. Okay? 1 John, ready, go. 1 John chapter 5 verse 4b. This is the victory that has overcome the world, our faith. 1 John chapter 5 verse 4b. Ang sunod na atong tabunan, mao ang overcome. Overcome. Okay. Ready, go. 1 John chapter 5 verse 4b. This is the victory that has overcome the world, our faith. 1 John chapter 5 verse 4b. Next na atong pagkatabunan mo ang the world, ang kalibutan. Ready? Go. Ready. 1 John chapter 5 verse 4b. This is the victory that has overcome the world, our faith.
1 John chapter 5 verse 4b. So na akong tapunan mga bata. Ato unsa? Our faith. Okay, ang our na lang. Okay, our. Okay. Sige. 1 John, ready? Go. 1 John chapter 5 verse 4b. This is the victory that has overcome the world, our faith. 1 John chapter 5 verse 4b. Sunod ang atong pagatabunan mao ang pagtuo. Pagtuo. Ready? Go. 1 John chapter 5 verse 4b. This is the victory that has overcome the world, our faith. 1 John chapter 5 verse 4b. Ang sunod, ang last. Okay, ready? Ang ato ang ginatawag na reference. 1 John, ready, go. 1 John chapter 5 verse 4b. This is the victory that has overcome the world, our faith. 1 John chapter 5 verse 4b. Okay, sige daw, basahon nato tanan. Ready, go. 1 John chapter 5 verse 4b. This is the victory that has overcome the world, our faith. 1 John chapter 5 verse 4b. Nag-enjoy mo mga bata? Next time again, magkita-kita ta. Okay, bye-bye! Bata, kasabot ka ba kung unsa ang obstacles? Mao kini ang mga problema, mga babag, ug mga kalisod sa mga kabutunon. Nagkinahanglan kini solusyon pinaagi sa pagplano ug wise decision. Ang atong Bible lesson na makita sa Joshua chapter 5 verse 13 hangtod sa chapter 6 verse 25. Ang Israelites anaaw sa sila'y dako kaayo nga obstacles. Mao kini ang Jericho ug nahadlok kaayo sila tungod kay aduna kini pader nga baga kaayo, taas kaayo ug ligon kaayo. Sarado pa gyud ang gate. Ug walay makasulod, wala pa'y makagawas tungod kay ang gwardiya niini hingpit. Samot na ang spice, dili gyud makasulod. Isa ka adlaw, si Joshua naghuna-huna. Unsa kaha namo pagsulod ang Jericho, no? Ug sakalit lang, nakurat siya. Tungod kay wala day siya nag-inusara sa iyahang nahitungdan. Aduna day siya kauban nga nagdala og espada. Kinsa kaha ni? Nangutana siya. Anya ka ba dinhi alang kanamo o alang sa among mga kaaway? Ug nitubag ang iyang kaistorya. Dili. Aniya ako as the captain of the Lord. Ug dali-dali nga nagluhod si Joshua. Ug nagyugbo sa iyang naong sayuta. Ug nangutana pag-utro. My Lord, unsa man ang imuhang buot ipahimo sa imuhang sulugoon? Ug nitubag kini. Hubua ang imuhang sandal tungod balaan kini nga lugar. Ug si Joshua nituman. Kung unsa pagpamuhat sa Ginoo kang Moses, maupod ang pagpamuhat sa Ginoo kang Joshua. Ug hatag si Joshua ug atensyon sa mga instruction sa captain of the Lord. Kabalo ka bata? Ang mga Israelites nagkinahanglan gyud sa tabang sa Ginoo aron sila magmadinaon sa ilang obstacles. Ang kaaway sa Ginoo nga si Satanas, gigamit niya ang wall of Jericho aron ang mga tawo sa Israel ma-discourage, mahadlok ug mawad-an gana nga magpuyo sa promised land sa Ginoo alang kanila. Kabalo ka bata? Ikaw? Aduna pud kay obstacles. Obstacles labi na gyud sa sala.
Kinahanglan nimo ang tabang sa Ginoo aron ikaw magmadinaugon sa imong obstacles. Kinahanglan nimo daugon ang tulo ka obstacles sa kinabuhi. Sama sa kalibutan. Mao kini ang mga tao o mga material nga butang dinhi sa kalibutan nga nagapahilayo kanimo sa Ginoo. Ang ikaduha, mao kining kinaiya. Ang imuhang desire o ang imuhang handom nga mubuhat sa mga butang nga dili maayo, dili ikalipay sa Ginoo. Gusto nimo pero dili ikalipay sa Ginoo. Ug ikang tulo, mao kini ang kaaway sa Ginoo nga ang Satanas. Gusto kaayo niya nga magbuhat ka og dili maayo at tubangan sa Ginoo. Kung si Jesus ana sa imuhang kinabuhi, ang imong obstacles karon mao ang tentasyon. Ang imuhang environment, imuhang friends. Kung makakita kag commercial sa TV, uy, nindot kaayo ang beer. Ang wine, pula kaayo. Unya, ang commercial model, pag makainom sila, makainganyo gud kaayo, kay masatisfy kaayo sila sa ilang ginom. Pag human nila og inom, ana gud og, satisfy kaayo sila, makainganyo gud kaayo. O di kaya, ang mga fashion model, niduta sa ilang lawas, uy, pormado kaayo. Ang ilahang mga sanina, gwapa, nindot kay sila sa ilang sanina. Pero mga nipis na kayo, gamay na lang ang gitabunan nga portion sa ilahang lawas. O di kaya sa music, ang mga music, nindot kay og beat, nindot og lyrics, makawala sa katulugon. Unya ang imahapag yung friends, nagainganyo pag sa imo nga, paminawi ragod ni, kantahe ragod ni, nindot ba, bag-o ni karon nga music. Pero, kana nga music, wala nagapalipay sa Ginoo, wala nagadayeg sa Ginoo. Mga ingana nga tentasyon bata, kabalo ka, adunay pahinumdum ang Ginoo, alang kanimo nga makita kini sa 1 John chapter 2 verse 15 nagaingon. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Kabalo ka bata, gusto sa kaaway nga madakpan ka, pinaagi sa tentasyon tungod kay lisod, kay kinibalibaran, nindot o lami. Bata, kabalo si Joshua nga ang wall sa Jericho gihimong material sa kaaway aron ang mga Israelites ma-discourage. Mawad-an og gana ug mahadlok sila nga magpuyo sa land of promise ni God alang kanila. Pero, ki-encourage siya sa captain of the Lord, giingnan siya. Ana-ana sa imong kamot ang Jericho, ang hari niini ug ang iyahang mga kasundaluhan. Tiguma ang tanan nimong mga sundalo. Ang pito ka pari magdala og trumpeta ug ang uban nga pari magdala sa Ark of Covenant. Magmarcha sila isa ka beses sa isa ka adlaw palibot sa Jericho sulod sa 8 ka adlaw. Ug pagkapito ka adlaw maglibot sila 7 times. Ug sa katapusan dugayon nila pagpatingog ang trumpeta ug magasyagit ang mga katawhan. Bata, mao ka na ang instruction sa Ginoo. Pero si Joshua, soldier siya. Kabalo siya nga kung muatake sila sa ilang kaaway, dili nga ana ang strategy. Kinahanglan gyud og plano na ay mga frontline, na ay mga backup, ug daghan pang uban. Pero daghan na siya nakita nga mga milagro nga gibuhat sa Dios. Saktong na kini aron siya tuo og mutuman. Bata, wala gyud duha-duha si Joshua. Iyaha kining gisulti sa mga katawhan sa Israel, labi na gyud sa mga pari ug mga kasundaluhan. Ang strategy sa Ginoo, siguro, dili mao sa imuhang strategy nga nahibaw-an. Lahi imuhang nahuna-hunaan. Pero kabalo ka bata, ingon sa ato ang memory verse, di ba? Sa 1 John chapter 5 verse 4, this is the victory that overcometh the world, even our faith. Sakto na ang pulong sa Ginoo aron ikaw
mutuo ug mutuman. Adunay mga tentasyon siguro sa imong palibot nga na kay classmate suguon ka na ipabuhat sa imuha nga dili maayo. Hinumdumi anak ka sa Ginoo. Pamilya ka sa Ginoo. Na kay makitaan nga mga commercial sa TV na ay beer, gold kayang color, makasatisfy kaayo ang iyahang lasa kung tan-awon sa commercial na ay mga fashions na nindot. Pero dili kalipay sa Ginoo, hinumdumi bata nga ang imuhang lawas templo sa Ginoo. Mao na karon ang pulong sa Ginoo, nagkinahanglan ka nga madaog nimo, mapildi nimo ang mga obstacles pinaagi sa tabang sa Ginoo. Ang solusyon nga gihatag sa mga Israelites nga gikan sa Ginoo, murag dili ka valuable kay dili man mauna ang strategy sa mga soldiers kung moatake sila sa ilahang kaaway. Pero ang mga Israelites wala sila nagduha-duha sa pagtuo o pagtuman. Nilabay ang first day, second day, third day, fourth day, fifth day. Natingala kaayo ang taga Jericho. O sa ginabuhat sa mga Israelites? Nagsige man sila glibot, isa ka bisis matag adlaw. Wala man po nag-atake, siguro. Nag-relax na lang sila. Ang ilahang mga kakulba o ilang kahadlok, girelax na lang nila kay walay nahitabo nga pag-atake. Naghatag og instruction si Joshua na human ang 6th day. Moabot na ang ika-7th day. Nag-ingon siya sa duha ka spies nga luwason si Rahab ug ang tibuok niya nga pamilya. Tungod kay ang tanan nga tao sa Jericho pagapatyon. Bata, hukman sila sa Ginoo. Ug tagaan sila og punishment tungod sa kagahi sa ilang kasing-kasing. Wala sila nagtuman sa Ginoo, wala sila nangayo og pasaylo, wala sila nagbag-o, nagpadayon sila sa ilang pagka makasasala. Bata, dili lang taga Jericho ang makasasala. Kitang tanan, nakasala kita, nasiparit kita sa Ginoo. Deserve na to nga panisan, hukman. Tungod kay dili gyud gusto sa Ginoo ang ato ang kinabuhi nga makasasala. Mo nang giingon sa Isaiah chapter 59 verse 2. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid His face from you, that He will not hear. Bata, ing-ana, usa pa ba ang laing sala nga mabuhat? Kung ikaw nag-cheat, sala ka na. Usa pa ba ang laing mabuhat ng mga sala? Mura deserve gyud nga mapanisan kitang tanan. Ug labi na gyud sa nahitabo sa Jericho karon, hukman sila sa Ginoo ug tanan niini nga mga tao pagapatyon. Bata, nahitabo gyud. Ug sa pagkapito, kalibot nila nahitabo gyud. Ug nabungkag ang pader nga likon kaayo, lapad kaayo, taas kaayo, na hugmak. Ug si Rahab bata, giluwas siya sa duha ka spies. Naka-escape siya uban ang iyahang pamilya. Bata, ang Ginoo pod naghatag kanimo og pamaagi aron maka-escape gikan sa punishment sa Ginoo. Tungod sa sala, kabalo ka, ang Ginoo naa siya bugto nga anak, si Jesus. Gihatag niya alang ka nato, nagpakatawo si Jesus sa kalibutan. Nagpaila siya nga siya anak sa Ginoo. Ug kabalo ka, nagbuhat siya og daghang mga milagro dinhi sa kalibutan. Pero bisag wala siya sala, gilansya siya sa krus. Nag-agas iyahang dugo. Ug namatay siya. Pagkatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Mao kana ang ginasulti sa 1 Corinthians
chapter 15, verses 3 to 4. Mao kaniya ang ipamatud-an sa Biblia. For I have delivered to you as of first importance what I also received, that Christ died for our sins in accordance with the scriptures, that he was buried, that he was raised on the third day in accordance with the scriptures. Muna bata, he was raised. Nabanhaw siya. Naghatag siya og solusyon. Kung imo kining tuuhan nimo si Jesus, dawaton siya nga imuhang manluluwas, mangayo ka og pasaylo, o magbag-o ka, ikaw mamahimong anak sa Ginoo bata. Naghatag ang Ginoo og escape kanimo. Sama kay Rahab, naluwas siya ug ang tibuok niya nga pamilya gikan sa hukom o punishment sa Ginoo nga iyahang gibuhat sa Jericho. Kabalo ka bata, si Rahab nahimo siya great-great-grandmother ni David. Anak ka si Rahab. Ug bata, kabalo ka, gusto sa Ginoo nga mamahimo kang winner, victorious, maginaugon sa imong mga obstacles sa kinabuhi, labi na gyud sa sala. Kahinumduman nimo ang ato ang Bible lesson karon nga ang Ginoo bisan pa man naay obstacle sa kalibutan, sa kinaiya, ug sa kaaway nga si Satanas, gusto sa Ginoo nga mamahimo kang winner. Imo habang tuuhan ug tumanon ang Ginoo sa karon nimo nga semana? Gusto ba nimo nga mahimo kang winner sa tanan nimong mga obstacles? Kung ang imong tubag bata, oo, pasalamati ang Ginoo o tawga siya, ampo ka perminti kaniya, pangayo og tabang aron ikaw magmadinaugon sa tanan nimong obstacles. Kung ikaw bata, wala pa nimo nadawat si Jesus nga imuhang manluluwas, dili ka pa matabangan sa Ginoo aron ikaw magmadinaugon sa tanan nimuhang mga obstacles, sama sa problema, babag, o kalisod, labi na gyud sa sala, mga obstacles nimo sa sala. Hinumdumi ang ingon sa John 3:16, ang Ginoo gihigugma kaayo niya ang kalibutan. Iyahang gihatag ang iyahang bugtong nga anak. O kung kinsa man ang tuo kaniya, dili na mamatay. Buti pasabot, dili ka maapil sa punishment. O sa saktong panahon, makauban na nimo ang Ginoo hangtod sa hangtod. Ginahagip ko ikaw nga magsabay og ampo kay teacher alang sa pagdawat kang Jesus. Ifold ang kamot ug ipiyong ang mata. Ginoong Dios, salamat sa imong pulong karon. Salamat nga ikaw nagahatag og kadaugan sa tanang obstacles. Akong ginadawat si Jesus nga ako ang Dios ug manluluwas. Akong ginatuuhan ang iyahang gibuhat alang kanako. Pasaylo ako sa akong mga sala. Tabangi ako nga mag-usab sa kinabuhi alang sa kaayuhan sa kanimo. Salamat sa ngalan Jesus. Amen. Hello mga bata! Kamusta rin yung pagpaminos sa atong episode karon sa atong Gen Z Online? O unsa man ang inyong natun-an? Nindot kaayo mga bata nga sa atong story karon na kinahanglan dapat mahimutang good example sa atong mga amigo, sa atong mga amiga. O pareha karon na nagbalik na ang klase face to face na. Dapat maging good example ta sa atong mga friends aron makita nila si Jesus dinhi sa ato ang kinabuhi. O dapat kung magaron ka sa imong classmate nga maghimo og mga bad, dapat kabalo kang magsulti og dili or no. Kay dili man malipay ang Ginoo nga. Dapat maging pareha ta kang Joshua nga nagasunod ina sa pulong sa Ginoo nga matinumanod ina sa Ginoo. O di ba mga bata karon daghan ba mo natun-an? Nindot kayo mga bata no karon aduna koy mga pangutan
pangutana sa inyo kung namina ba jud mo, kung nasabtan ba jud ba ninyo maayo ang ato ang episode karon. Ako una nga pangutana kay base sa atong memory verse karon sa 1 John 5 verse 4, paano daw kita makabaton og kadaugan? Itaas ka mo tung kisa maka-answer. Okay, very good kaayo. Pinaagi lang sa pagtuo din kang Jesus. Okay, ikaduha nga pangutana. Paano ta makabuntog sa mga tentasyon sa ato ang kinabuhi? Okay, tama kay mga bata, kinahanglan nga saligan nato ang Ginoo. Musunod ta sa Ginoo, tuuhan nato siya. O kinahanglan mga bata nga musulti ta og dili sa mga buta nga dili makapalipay din sa Ginoo, dili makahatag og mayaan din sa Ginoo. Mauna na karon mga bata, kung sunod sa bato na po, aduna na po kitay bago nga story o mga memory verse, mga kanta nga pagatunan. Okay lang kita mga bata, bye-bye!